Ay, mga manood to. Ang laba. Ito ka? Ay! Sobra na, ma'am. Maniod to. Dapat ano ang tani. Maniod to ta. Gusto ko yung gano'n. Palit ako gano'n. Pati kung dako gani no. Gano'n. Ang dayok na kayo, wala kayo unod. Wala. Manood ta dahil ninyo ang mga sudan kay Kuan. Maganda naman ang feeling ko ni Ate. Ay, naka dito sa unod. Asam to na sa rep? Kalimutay, ikaw ito gahapon sa udto. Hanaon sa raman ni siya. Ang sili, ato, ilabay ni mo? Akong giprito. Akong giprito. Huwag mo ito nahulot. Ha? Akong gilabay. Ako ang daghan sa ako, ano, sili. Hindi ko pwede mo. Kailangan na ako sili. Kahit ko ninyo, kuyami. Kuyami. Kayami daw. Masudan kay... ako ibali. Nataan na ako na puso sa saging. Mula na mo sudan. Magkwanta kong bulad ka nang magstaw ka na yung pito. Gutom ka eh. May buntag. Hi, Chad! Si Chad, oh. Hi, Chad! I love you. Si Chad ba itong crush ni mo? Huh? Si Chef Chad ba? Katong sa TikTok magana hiwa-hiwa? Chad, patilawan mo naman. Dara. Approve. Ano man ni? Send invite. Ako mag-invite ni mo, Chad. Mga unta. Nawala si Chad. Chad, giati ka, Chad. Wang! Mga unta, Wang! Nami sudan, Wang. Gat, binat ko sila sa Gidesa. Labi. Kadoy gipait na to tong kauban to si etong kuan, tong si Santo Tomas mang isda ang gagmay akong butang dira. Wala ko balo sa pamutang dira. Naara ko, giagati ka no. Approve. Ngano naman ni send invite. Nga naman ni. Giati ka Chad, giati ka Chad. Approve. Send ano dili gi unable to add. She is already guest on this book. Naara man dai ka. Approve. Oh, di siya mo sin invite. Tanong ni. Mulo ko ba? Apa ha? Giati ka, Chad. Pakita mi, Chad, kinaluya ko karong adlaw. Gusto ko makita ni mong naong. At patilaw ako sa mong nilutuan. Ako sa mong Chad. Nadayok. Giati ka, Chad. Gimana? Approve na ko. Mag-send invite siya. Dapat siya ang mag-approve. Mag-send invite ko si Muha. Asa man ka?
Amang Chad! Mahal ni Chad, asa na Chad? Wala na si Chad. Oh, Chad, asa naman ka? Ako mga nakatubang ka na. Ang press na tagnan. Nagluto ako dagang kay dili ko ta pwede wa man tay mo gani. Wait lang ha. Wala ka ari. Nga ka din pa, bilar ka. Gabi nagkuan may gabi naginamos kayon dayok na pod. Ana mo sudan-an kay wala gi si Chad ay lagot. Mo na mo sudan-an ginataan na ako nang sarap ko ipang kandiri kamutang. Duwa nang kagata akong ibutan dari hindi siya laut no. Bata na. Chad, asa ka Chad? Iyaan, kamo na lang ni Chad ang magkadayon na. Mura na ko siya anak. Bata pa dahil si Chad? 31 pa ba si Chad? 31 pa man ata. Kapalan mo. Sa edad mo. Maraming mag-ina. Kalagot ni mo Chad, oy. Tama. Nagkana ka. Thumbs down. Kinsa mo? Kita susuka. May ka masuka, oh. Pero way halang. Ang dayok. Mga kanta ninyo, asa man si Chad? Chad ba? Wala na si Chad, oy. Wow, mga kantawang. Dagan pa kayo na kung sudan. Ako ba, may ano. Ha? Wala na ito napakaong kagabi lang minsan. Ikaw na karon. Mga kanta ninyo. Wala ko niya pa mabot chasing. Pasya ka mong kayo. Ano sa tayo ninyo? Ang sa tayo ninyo? Yung ka nagmamista ay. Sa una, ulit ulit pagkaon. Ang karon good na. Kapoy yung Simple lang kung gusto na pagkaon. Di na sa balay. Kuan mo, isara mo sudan. Tinunuan na kuan. Pwede na ko nabot na ako naggataon niya. Maparat na siya. Burag na anay ka ng timpla ng gata. Alam ko sana ang imong ginagamit. Ito lang. Atong sachet. Sa shake. Dili ay. Kuan. Sa lata. Lata. Burag na sila yung lasa na daan. Tagang pagdalin. Pwede po makakalayo kayong kanon. Hindi po yan for sale ang bag po. May kamasuka. Gihatag mo gud na ako tong kape si mo igagaw. Isa lang ta akong nakitaan, gipainom na ko sa iya kay. Palit ko na kape ko. Ay na naman diri. Pag ano ko to gipapalit na naman ko to. Mayong to.
Dako na kay ko ay. Sino ko mag-diet. Dapat dili na po kamukbang ang ipakita na po din mo kay workout. Bawal mo sa boxing ba? Bawal boxing. Kanang ikuan mo sa kuano sa TikTok na ikuan participation is for the adults only and for the professional keme ana. Kay ate ka friend day mo ni Chucky Star. Oh, Unsa na? ano, friend ni Amari, Chucky. Nangaantan niyo puso sa kuan. Sa hatag magkuhatag kanon. Hatag suka ta. Ali. Ay kamature na nakog na. Muna akong sudan. Ha? Tinunuan na kuan. Na sini puso. Tapos daghan king kanon. Pwede na ako magluto. Init. Init. Gusto na ako mag-diet. Problema sulod. Wala. Sa pikas na. Ow! Ngaon. Tempera mo pagkaon karon. Gusto ko magulay ganin kuan ay magprito isda. Nami ko andali hito. Kapoy mo prito ay. Wala na yung muli. Ito nga kung saging. Saka pagkaluto saging. Nilungag. Lagi. Hindi kung saan ako anak ko. Wala pa mawabot si Ising. Nagsitain. Ano ko sa kong diet sa pikas sirip ko. Dili ko kabasa og comment kay hanap kong pananaw, layo ang cellphone. Wala jud ko mabasa. Wala na kuan, biskot. Wala na charge. Wala. Kabo. O siguro ni mo nasaksak og tarong. Saksak ay. Di na ako gaan ako ang kuan kung dili ko makabalo na nag-charge. Ay, palabot. Ah! Katamakar niya akong likod kung kumangkon. Iyaan, doon lang mo sa Camp Bernadette. Yes, doon lang. Hindi ko sasabihin saan. Saturday malay karon no. Ani, kalimut ko labay sa basura. Oh. Sa Martes na pod, ay magpulis na pod ko. Matag sa'yo. Kailangan hindi mo kauban sa iyo. Natoy ko anito kanang pinya sa rep. Sampai lang to. Mangga mo lang. Ya, analis jude sa dyan. Nag-in na mo. Oo. Kami gid ni iyaan. Nararasa mo na. Babae dahil mong gusto. Pakita ni mong boysin. Uy, bag. Kung sabi na, Sa boysin gid ni siya. Ano na lang. Kung sa'yo masulti ni mo sa mga babaeng taas o standard. Ikaw, naman kay standard. Ako na, po ko'y standard sa lalaki. Pero ako wala na as long as muhinga. Pero ako as long as muhinga. Na di ay. Alik ni mo. Dahil na po. Ba. Dili ka na, siyempre, may trabaho, ana. Kajudin sa kay kuan. Dapat 6'3". Full day. Grabe po. Basta mo tungtong lang og 6 feet.
6-footer akong bet na lalaki. Tapos na abs. Kaya, sakto lang. Sakto. Sa di lang nakagtiyan nga murag buntis. Hmm. Meron na ano asin. Ikaw? Hmm? Naparat gani. Sa kuan siguro na imong ibutang ako kumang Kaso si Kikay, Kakay Vlog. Content naman daw to. Content daw to. Kung ano siya na mga construction worker. Iyaan, open ka sa butang na ma-old maid na ma-pressure na po ko kay hapit na po ko 40 ho. Yes po. Ang gi-close na ako ang door para sa mga lalaki. sharp. Sige, promise. Andam na ko. Amdan ako na magiging dalagang guwang. Okay, so Dili ni mo salai. Ha? Ay sala ni mo na madalagang guwang ka kay close naman ni mo ang door. Sala na ako. Open ni mo. Sa pag-open ako, paminti ko dili Ali, wala lang ka. Signari mo nuktok diha. Yan. Sa imong kagwapa yaan. Daggan kang artista. Daggan kang kailan ako na tiwang daga. Na, mga artista now. Siyakap mo ay nagayumas. Hindi kaya. Salt ni or sugar? Karatro, ang answer ta sa dako. Yes po, gi-close ko na ang door po para sa mga lalaki. Kaya mahalo ko masakitan muli. Bakit? Kaya kamag ko suicidal mangud ko. Kasi ma-inlove na po ko ba, madayunan ko. Mahadlo ko. Lalim. Mahadlo ko. Di mo ko kadawat good. Kaya nga no, pag kayo mong ko ka ng, Anong dili mga makadawat? kaya akong hatid Kaya ka nan. Chop mo. From yes, kanang ako tigluto, kung pwede pala liguan ako siya, anak good. Anak siya. Napa sila ha. Unya pa tumabot. Si Ising. Si Auntie Cors, dili sa siya mag-uyab-uyab rin. Kuan ko, I'm enjoying my life being single for now. Ganun. Gusto relasyon. Sa ana baya daw na basta nag-think na final i-close nimo ang door sa kaminyo na ano maabot sa panahon mo galing na ano gi-close na ko para na maabot. Hindi na ko ma in love. Ikaluod. Amen. Kabungkong gihapon siya. Iyaan, panghatag suka. No, na. May halang. No, may halang anak. Masaya ka sa tingin mo sa mga construction worker, Gidesa? Kasi masulti or kay kakay. Ay, sa to kikay. Masaya mas opinion mo ka kaya Ipabrace sa iya hangipin. Nya ano siya, content ka man daw to.
Content na tayo to Jai. Maganda mo sakit mong tiyan pag halo-halo imong prutas. Wala ka nakakuha ng fruit salad. Patry. Good na ang gusto mo. Banisa, si pagkuhan Banisa be. Kuan Magpatin siya ka na. Buhat siyang content niya na di man niya kaya panindigan. Ngayon mo siya sorry. Dapat yan ang ipanindigan Kaya no. ang tatong ipanindigan. Nga. Ano, alam mo kalain. Hindi man jud ko ganahan sa inyo. Eh, pugos na ko ana na lang tato kay for the content man siya. Bisagad ang tanong niya itong pagbash. Todo-todo nang tatong niyang pagpo. Dili siya gahi og apdo. Hilak man siya. Yak siya? Hilak siya, oy, mo bitaw to yung sorry, ang public apology niya, cut. Ako? Kung mag-content ko, kuan. Aware ka sa mga istorya. Dapat di ka mo istoryain ana. Maski lami ko kay istorya. Kaya naman ka sa social media. Anti-cross, what if what if lang og mag-meet og na-meet tanan sa usa ka lalaki ang imong gi-quality gipangita pero mama's boy, unsa mo what is your opinion? Hindi ko gusto mama. Ha? Hindi ko gusto mamas boy. Hmm. Katry mo siguro ko ana sa una, si mama, mo din, mama. Mahalag ba, meet na ako ng siya na diha, dili to kay lain man gud pag once mamas boy niya, di unya, di ganahan ang kuan, mama sa imo ha. Sakit ra mong dughan. Di na to ipugos sa tong sarili. Sa akong edad ni nani na experience na ako, dili na ko magkuan, dili ko gusto nga pag mag-love magagtao masakitan man jud ka, pero kung kabalo kang masakitan na ka, miwas na dapat ka. Ay pag tinanga diha. Ay na Nagsorry to siya kay nadamay ang mga OFW basin may maawayan siya. Wato niya. Tawaton niya. Buhat siya ano. Pas ako ba? Na-post ko tong kumbo na mo ni Rowel. Nga, kaan ko, restricted ko. Di samot. So, dawat na ako. Nagod. Ako di ay na ako ka nang joke ato sa TikTok. Nga ni anak ko muna maglumad, di anak ko ba. Pero kita manggod burag ko manggod na siya kanang expression na nato ba, di ba? Kanang bugo. Oh, bugo man ka ay ana na. Mukhang ata. Anak ba? Muna magkatabang ana ba. Mm. Ang mga tao manggod karon kanang Sensitive. emotional, so kanang pero normal naman guna nato, normal naman. So naka-isolate ko ato, maglumad anak ko ato sa TikTok. Ay grabe ang basa ko ato ba. Hmm? Pero kaya sorry. Hmm? Sukok ko kay ano? Ana di ko sukol ko ato. Saan? So naingon ko nga ang nasuko kay murag lumad dira ba kay ang tinuod na lumad wala na suko. Pero ang tong dili mga lumad mo nasuko. Pero kung ako bilang lumad, mura kong mabastusan. Pero ang gi-explain ako ato, dili to siya ina ko ana ano kay kumbaga nigawas sa akong bababa kay mao man gid atong expression good. Gi-message ko ato nga idagan daw sa organization nila, na ikuan daw ko nila, ingon ani ingon ana. Look bala di. Para sa gipatulang. Pero dapat din sa social media, di lang ko patakag istorya. Hindi ka pala istorya. Magbato si Kakay kay okay ko siya si Rofa Gutierrez. Dili gapon. Di ba mga dato ng mga kuan Dili ba? gapon masakitan gihapon ng mga. Oo, pero ang dili istorya ba? sa mga construction na porket ikaw si Rofa, makaistorya ka sa mo ingon ani ngunana. O ay ka mo si kuan god normal na babae si kuan. Normal. Dili gihapon ni Bash lagi gihapon na. Diba Tao karon sa social media no. Pero in person wala makakuan. Gusto lang mo sikat. Parehas atong
Para sa to ni kaog McDo ng mga bata gani. Hmm. Mag-video sila. So, tingin ng tingin. Parang kala niya mo, ganda niya. Mukha naman Bisaya. Suko kay mga Bisaya ato oy. Ako, mga Bisaya ko, nagtanaw ko. Wala ko nasuko, nakatawa lang ko. Grabe ko itong boss sa ilaha. Ya, mas kuan kag now nga na. Sabi eh. Basta naligi ko ang lagi ka ng deal. Tapos kung isa rin mong tirahon, tanan na. Pero normal mo, ginakabisag ako to sa Manila, no? Ginaingan jud ko, moingon jud nga. Si, ano, gani ka na. Espresyo naman ko na siya. Ito yung mahimo kay lahi man ta. Naletag opinion. Ay, madam. Oo, na jud ang kuan. Bakit? Ano sa? Pero lain lang jud tong kay Kakay. Ay, sa to, Kikay. Lain lang jud to kay Kikay. Kay pinana man niya, ha? Ha? Manguyap ka sa kuha? Kaning naungan ni? Anak, maguto hagod niya. Sa pato, ang akong mga ginapangit ha, is ka na mga ka-level na ko. Gusto ko ba nga pulis, sima, ng pangutana, ganahan bang pulis o sima sa iyo mo? Lahi lang yung pagka-istorya. Ang lahi lang. Hinoon, kung gusto ka mo sikat, syempre, gusto nyo ka mo saba, mabuhat yung kag mga isyo. Ano, or pas nitong kadako. Ang sikat na yan, kuhan karon. Ay, saba lang siya, napuno siya basher. About atong sa ano? So, bastos mga, mga, Abin ako about atong obligasyon ba nimo yung pamilya? dili. O dili ka to. Napuno siya ba? Sa karon wala pa na napansin ni Meta pero i-take down gihapon na. Pasa ko nang kuanggod ka ng pas ni Ash. Hmm. Napuno og bus si Ash. Motubag siya, garaon niyang tao in a way na in the good one Lord. Kanang tubag niya ba na kuan. Kanang may explain siya, nagwapa hindi siya, wala magbuot. Gihapon na. Nauban, hilasan sa iya ha. Manan, siya, masakit pangit siya, no? Wag mo na anak ba? Dagan kayo kuan. Dagan kayo nag, Tama ba yung gingon ako? Kung wala na igwapahan sa iya ha, bisag siya na lang sa iyang kaugalingon ba na i-lift up na niya. Na wala ko mo ingon sa iya gwapa. Kung wala mo ingon sa kagwapa, akong sarili ang mo ingon sa akong sarili na gwapa ko. nagaraon ni Ash ang mga tao. Kaya namin ni Ash, kapag namin nagkita, pero hindi may matawag na close. Kaya, wala pa may nag-uban og dugi, mga 2 days wala. So, pero kung siya sa personal kay, sabihan, kami kasi na i-partner ani isa, wala siya, ang pangalan siya mama sa unang, murag kibot, manok, di ma, kulang istorya. Di mo ko magiginahan pag makikistorya pag di ko ganahan sa tao. Kami naman puminti ka utang po. Kami naman po yung puminti ka ba, wang pulain. Kami ang pinyang. Dili kay kung istorya pag di ko ganahan. Siguro nag-uba na magunta. Nga, magaya, wala mo ipakita ang kuan. Among bulad na bitaw na lisod kayo sa social media do. Nagtuo siyo na vlog lang mo. Sige. Anak nagito ubang gaya ana siya na. Kamu na madugin na mo sa social media, undang na mo kami napod. Isa igon. At ang babae, katawag sila eh. Dewa pa Jimmy ka kawarta pa sa social media maayo. Tinuod lang. Ang uban guro. Grabe gid ang artista gid ang kalagutan ako sa una to bago lang ang sugod ba video.
pandemic to, di ba? Walay trabaho ang mga artista po, vlog po sila. Yate po ng artista, oy. Gani. Pati viewers dato sa mga ingon na ni ilugon, syempre baspas sila, artista na bes daan. Isa pa, kuan, kada po sila mag-live selling. Pero lisod kayo ng social media. Depende sa mo ha. Kasi si Bite King, bago pa man si Bite King, buka na siya nagsugod. Pero kanang, kuan ba kanang, bako lang siya ni sikat ba, pag will nun niya, boom da yun. Di pero sa mua ba na, kanang, mailan gamay, bayar gamay, Tas mo. ana na pod, ana kinabuhi, day. Ayo ang tinuod ang dakong income ang vlogger. Depende. Depende si mama. Kung unsa ka kakugihan mo, Kung sa kagugihan mo, what video. mo ba og video? Unsa ang content nimo? Pumupatok ba siya? Depende. Pero kung interesting content si Bite King, oo. May mga kaya si Bite King yan. Pagka mo gabang kigngipon. Aka naman gusto si Bay. Ni kwarta na si Bite King ba? Dili na niya mo. Niya kailangan. Kailangan na kari mo dagan mo. Kanang basta di siya effortless siya. Pero pag edit na ang voice over, lisod kayong voice over kapoy. Lisod good. Ano sila na, may mga iyaan, ana. Ako naghimo video, ako mag-edit, mag-video karon no, whole day. Ay, halos whole day. Pag-edit ko, 5 hours. Lisod siya. Siya ka, diretso man, o sila ising, one take lang. Okay na iyan, basta. Ako na iyan, basta ayaw lang jud kaabot na manghihi ka din ni pohon dam. Mangihi. Ito matiguang god. Yung magigamit lang sila. Mangihi? Ito matiguang. Dahil pagkita ang mga panty. Sa dali na, hindi nga ako nimo. Ito god. First ako talaga ito, wala ko nagkatawa. Una na nila content nila? Tigo ba? Tiguang? Tiguang, tinuod yun. Tigo tawad na Nigi content sa mga apo, ana. Nakabalog sa content nila. Buang po ng mga apo. Dahil, gipasa to sa ko igagaw. Ang una kong kita sa tita, nawat anak ko na, wala ko na, naglagot ko ba kaya maghinaan ko puhon. Kaya, gawin ko tiguang, sa kabalo ba, Wala. di, gibidyoan, sabi yung gibidyoan na, hindi, wag ko anta na yun para mag-viral, siguro. Buang po ng. Kalamig mo hapakon sa nagbidyo ato eh. Naamang ko sa netizen ang power and need sa mga vlogger. Depende ang content ka ng people, pleaser, good, no. Edit, para nindot kaayo, standard kayo sa sokmed. Oy, yes po. Tinood na. Kaya, ako, ana sila magkuano ko grow. Para mag-grow daw ko o ganang content. Hindi mo na ako na-porte. Ang gusto mo, Roya ha. Kaya ising pudro, kani one take. Munang wala may ganing mga behind the scene nila ising kay one take na jud me. Pero ito, una na kong karang kulad ni ising, mura jud ko karang ano ba kay maulaw ko, nahadlok ko, wako ba sa isulti, karon ka diretso na. Sa una kay mag-edit man po ko. Tangan akong mga effects, mga slow motion, tapos zoom in, zoom out. Kapoy Kayo, dapat kung mag-check, kunik din ako pas-upload. Mas dali pa. Mas ganahan pa sila. Nga ro ang ilang makita sa kuha. Walay kuan ba? Wait cut, wait edit. Wala. Kanang clear, hindi mo madungog. Kaya wala na effect. Kapoy biya siya ana pero
Kung ikaw ang good viewers, basta pa kung sa, ano ni siya, basta pa kung sa karo ang imuhang ka, kung unsa paghihimo ng pag-init na halos whole day mo, kung di nila bet, did you not bet? Oh. So, ang tao dyan, depende sa imuha, kaya ang tao mo share good, kung ganahan sila, kapila mo manig Cebu na, wapasyo kita ninyo, mga tumidyon, kabalakadam, dagang ka nang ibay sa taga Cebu, isa-isa ko yung balay, kita may maha, manod to, manihapon, tadyo magbugas. Kaging pa kayo ang mga ganun. Di pa di na manggod. Lahi ang halpak sa Napag akong gamay. hanap siya gamay. Kami gamay ang nagkaon. Oo. Ang gamay. Ano kaya ba may bili sa ay? Iyaan, asay mo na ba yung mga outfit gahapon sa Shein, ma'am? Tagang man ang invite sa mo ano, taga Cebu. Amo kabalaka, kumana mi dira sa zone, kami tanan. Antay ba mapakita ha? Kami suka pero waslom, wala halang. Naharot na. Unsa na si Judesa, babae, lalaki? Wala ko kabalo kung kanang may lamagod na ako kung babae lalaki, basta unsa ka gwapa. Tao ko, tao. Tao, bagay, hayop. Pero tungod man pud sa inyo mga vloggers o kami na nagapalo, malipay mo pud mi kay murag dali ra mo na makabot na artista, murag local na artist na ba na ampo. Masugatan sa SM na walay bodyguard, pwede mapapik na sikat. Ngati, kaulaw. Maula ko ka nang mapapicture sa mo kay tanaw magug ka kay imong now. Wala na kaila ba marag pinsam na siya. Tapos di mo expectation mo gwapa ka, sexy ka, amis ka, tao imong kilay, imong mata, imong ilong, imong ngipon, imong mga kuko, imong palit ilabi na endorser ko sa dili ka nang sabi tawag sa kuha kabalo. Sure man ganun. Endorser sa SY Glow, mga sila na. Ito po itong ding ko. Ano itong tila sa una. Iaanan na ko. Kaya Langan kay makalimutan ko pagpapalimpyo si mong te. Di nakakapamanikers ka busy. hindi ko arte. Gusto ko arte ko. Arte man si Jidesa, pero di siya as in a... Dili ko arte over nga arte. Hindi. Tama lang man. Ay, buta ako sa... I-rate na ako si Jidesa yung pagka-arte ha, pero girly dapon sa... I-rate na ako sa iya, kuan siya. 40% sa 100. Di ka siya arty, pero arty na, dili siya arty. Ang arte nga makaya rin mo. Makaya na ako. Ako na ako sa 9, negative 9. Madungog lang ang istorya. Dili, dira. Kasi pikas balay. Madungog. Pas anang kuan, makita ako sa personal siya, abi na ko tangkad ka. Tangkad di ko sa kuan. Tangkad di ko sa personal, sa kuan, sa video. Parang ko, 5'3" ra ko. Palagi siya ni kuan. Ako, 5'3" ra ko. O kanilingis ko Usahay po ka ng porket kuan lang ta sa social media lang ta lain sila makaistorya sa to kung makita sa personal. Taman. Di ko ganang say mo nang di ko makingod. Taman.
Jadi, macam istorya sa mo ha. Daw isa lang mag-joke ba nga, mura gani close kayo mo kay kabalo ta comedian man yun ta, joker man sa social media. Pero dili mo gud all the time nga joker ta, kay masugatan ta nila dili all the time masugatan ta nila okay ta. Yung mag-joke-joke sila sa tuwa. Uy, napakapakon ka. Init gud akong ulo ana, pero dili lang kumukuan. Bira-birahon. Bira-birahon. Yung bira sige lang. Pag mo ako matimingan lagi ko muboto ko, mahapakan pa ako. Di lang siya matimingan na kanang dili makoy naamang kukoy kanang batasan ko nang dili na ako makaya ako ang saya temper na ako. Pero as long as ano gyud ako jud ginapugnan. Ako po. Ako, ang sarabot. Ang Over lang dako. jud kayo ning uban na tao pa makakita sa ato gani na porket nagayagaon kay ta sa social media kung makitaan ta nila sa personal okay lang na inaanaon ta. Itong lalaki na pa-picture sa ato dito, Ato. ano siya, aliga, kuyog ba yan? Anak ko siya, sige mo, kuyog na lang ko, basig yung gabon ko ni mo, tingnan ko. Gago, gianan niya akong ulo. Anak ko niya. Sin? Oo. Wala ko juga sa ulo. Anak ko ato. Anak lang ko ato. Ako. Barkada to ni Anin. Ay, si Amin. Gusto na ko. Kaya ko na ko. Gago, gianan akong ulo. Hindi pwede na. Bili man noon kusog. Kusog pero lain ba kay buang-buang anak ko niya. Close tam. Ang kalagutan ni sa di ko bang pangalan ha. Kanang magpa-picture gani niya tawag sa Picas table siya pa ang patindugon. Kita pa ang patindogon. Ano ba? Ikaw buong dool manggug ka ako eh. Kailaman. Mga hindi ko nagagawa sa balay. Naulaw ko. Hoy, ano? Atay! Lobat na. Mikit sa una. Dito yung mikyat. Sa penso, sir. Ma-anxiety si mikyat. Yun na. Mudol. Uy, ikaw na. Pa-picture ko ba? O sige. Pa-picture ba? Pa-picture ni. Oo, na gani. Nalagot ko ba? Oo, picture na diretsyo. Kay labalag na ata sa gawas. Gani nabit ay mga lakawan na. Dili ka nang. Sumukay ka. Nabi may lakaw. Nga pag uminaanak ka, maana man Oo, ang pag attitude. inanaan mo sila ay auntie mo na siya. Maldita mo na siya. Ilam. Masikinsa. Piling kaayo. Wala na lang may nagpa-picture kay. Kuhaan man siya. Ingon-ano. Pero, kasi every time na mulakaw tanabi, yung mga kanang kuhaan gyud tuyo gyud. Dili man may manggawas kung puan. Mapunto na yung balay. Ang kuhaan nang baka nang magpa-picture gani na kanang daghang pag-iingon. Pa-picture ba? Idol ba ka pa-picture ta ha? Picture ta. Arte ha pud mo kanang wala pag yun. Gusto di ay ni una man mi magpa-picture mi ka jud kag arte ay nahawa be. Yun di summer, kita yun ni siya. Minta na buutan. Patay mi nga lagi nga kaya ganin kuhaan na. Say kay di na lang pog kung palayo na lang. Kaya nga no, mo yun sila na, kung arte ka, kaya pa social media. Sa social media man ka. Kung ano ba. Niliso di ka ayo no. Di naman Sa arte ka na ayo pag social media. Wala ko niingon nga arte ko pero ilugar na imong batasan. Shit ka. Taklos miga ta. Ingon man followers ba ako? Ayaw pagpalo. Lisod doy kanang Lisod. si uban nga mga kuan kaayo maka Maya sila. walang pamuot. Ni kung sa ang paluta ka. Sus di ba yung mabuhi kung wala mo followers. Baga mo gnong. Pero man isa ra man kakabuok. Okay, isa pa tong labi na dagan kay mga ayo. Sila mga yun. Ay nasa ko mga puno ato ang kuan ba. Ato ang Yung makaingon ang kuan mga followers. Basin gidi ay wala tagaan na ikaw ni hatag. Naniyo sa ako ato ba na.
followers ba ko ani niya pero nalain ko sa iyaha kay nganong ingon ani siya basin day walay si Nina. Ang hil Nasa? Kalami sa suka, oy. Shout out from Kalamba. Oh, kani. Sige! Hilig kayo sa suka. Nakadugi ba? Akong tao ko nang. Kaya-kaya na ako yung line diri, oh. wrinkles ay ko man na laugh line man na. Ang dire laugh line. Na friend gani, bro. Hi, Ma'am Rachel Barasi Lopez. Kalami sa suka, oy. Yamigig kayo suka. Tagay ko, ana. Wala gini halang, Ligo pa ma'am. na akong suka. Halang pa siya, may? Di na, no? Pero alam mo magyapon siya, di lang siya lang. Lang. Ang lamig ko sa suka, no, kanang pure na sili, Jude. Live ni. Content ni po, Glenn. Lagot sige ko ato. Abot na to sa sinina kay. Lagot ko ba kay namaligya ko sinina kay kailangan ako og kuan ba kwarta dili porket naginana-ana ta social media daghang tag kwarta. Dapat makasabot magunta ba kada gining ikaw isig viewers kabalo ko nga ikaw viewers ka dili po ka dunahan pareha ra pud ang sitwasyon pag once ginamaligya ang tao ibig sabihin kailangan niya og kwarta di ba dili na nila magets. Samot na to niingon, ante, na imbis, i-bless pa ka sa Ginoo kung muhatag ka. Oo. Yaw-yawag pa na ako. Ano ko na. Di ka muna ang buutan, saka maglangit. Karong dayon. Siyempre, ganang, unta ba ka nang maisip nila ba na as viewers ba na kanang namaligya siya, naningkamo siya, ibig sabihin kailangan kaayo niya ang kwarta, tapos mangayuan mo siya. Asin mo utok as viewers. Lagot ko nga na. Nag-post gani ko, anak ko, wagi ko nag-anak gani, kaya di ko maadlo ko og responsibilidad. Ang sila, basig wala di si Nina. Eh, di ka muna ang buutan, mo may sala. Sako kay ko ato ba? Kaya nga no, ako magkumutabang ko sa akong pamilya, akong pamilya nagkagidlay pod. Dan share. Hey, share, ma'am. Hello, salamat sa paghatag kalipay sa yung content. God bless you. Thank you, ma'am. Ang ubay magud mga arangan, mapasalamat sa tuwa ba, no? Yan, paras na to, kita na yung pangayuan na nayabog. I-share kayo na ko to tong isa imuha ba nga nagsakit ka kasi nag-message siya imuha niya na anak ka ma'am nagsakit gani ko karon na ana niya ni ana to imuhang followers nga naka-chat dapat ibalik ninyo sa amua kay sa to imkan kay gatan-aw mi sa inyo dili mo mga kwarta og dili sa amua dili tawon sa mua. Ku ato ding tan-aw tol peste ba ka Ana siya na tagaay ikaryo kong last na maduulan iyaan. Tabay ko kanang palip up sa kong negosyo. Tagay ko negosyo big pangayo samantalang ikaw wala kay negosyo asa ang utok lagot ko ginana ay ana siya na kapampuhunan lang niya. puhunan mo Nya ako way bugas diri alam mi. Natugungan jud ko ba? Ato, diba? Nagsakit ko. Kanang saka ako gani wagay ko negosyo, buang ka sa ako ka mga puhunan. Init siya kung ulo ana, bisa pag may ng uban, pati kog batasan dili ko bli sa Ginoo pag hilom ko kamo na malangit. Bisa man kayo kung mamalikas ta diri ba? Kang kiningon sa ako ala, indo pa ko, ina. May batasan. Eh di kamo na ang buutan. Ala ko. Siya una sa siguro atong kahimtang bago magtabang-tabang kami kulang sa Wala ko na problema panguna-una. pero mangayo kag puhunan. Oo, siya mga sayang babuyan daw. Nagising ka pa kaon sa kong iring. Usahay jud kaning ubang viewers kanang wagid sila na mao, sila ang wala na mao. Ala siya, tinuod jud na. Naman good saying na unsaon nimo pag-share sa uban ug ikaw po naglisod syempre tabangan nimo una imong kagalingon before anyone else. Yung mga anak sila nga, madubli na imuhang kuan, grasya kung mukha mo tabang ka nga naglisod ka. Usa pagka-grasya nga naglisod-lisod ning gid kagtaman no. Basta supportan jud me. Inyo madwa mga auntie, dili mo mag-skip sa ad. Tara mo sa uban gud karagi kung magka-ad sa dagko na kay kwarta niya. Ilabi na akong balay aircon, hinatag pud na. Puro na hinatag. Boss kung singo. Kay dili ko ka-afford ana.
Lisod ka ayo. Asya lami mo mga sudan ana. Oh, lami man yung kwan. Pero ang kwan ana sila usay si Ising magud ang nagapalit og pagkaon dire ko naa siya kay maluoy siya sa kabalo siya sa akong kahimtang. Amo ginaw tagag kwarta kong ako ang pamilya gani kay Ginoo ko lisod. Si Judesa ang friend na sa una pamasok ko para sa iyahang friend. Maunang ako gusto problema ikaw na lang mag-adjust kay high blood na imong Omega. Si Duki Duki, kailan man eh? Wala. Kasi duki. Si Judesa ang friend na una pamasok ko para sa iyahang friend. Eh, naalaman ko sa una pa. Ako dili ko kung nag-away akong friend, kamo may nag-away ko labot. Gusto mo comment, comment. Ha! Yaw-yaw, jud ko kayo. Yaw-yaw ra, manggod ko. Oh, yayawera siya. Ako dili. Kanang magutang dugan, di magawas kong gibati. Yaw-yaw, jud ko. Ako kung nakikalagot no, kanang galing putong mangud ko, sari mo anak ko, Lord, kanang kaukawa akong dughan in town na ayaw ko pa kuan kay ako man dapat makuan good. Musko, jud ko. Yaw-yaw, jud ko. Pag umala ako, yaw-yaw na, mawasan ako. Ako dili. Kaya lain ang pagdili nimo magawas imong kalagot. Mahadlo ko na makabuta kog na istorya. Patugas na pasakitan. Dili ba prasa Kaya na kasakit mo, pasakitan ta mo. Ha? Win-win situation ni inyo kung ipasakitan. dagan ginagkuan sa ko ang message na sakit good. Na mga kuan siya. May na-follow ba ko sa imuha na iya pa to si Ma'am Bella ko por diha ba gani. Hi Jennifer. Ako na ning kabalo ko na kami na kami diri para para matan-awan ninyo kung ganahan mo o dili pero wala mi namugos na kanang mo ganing anak ko sa ilahan no kung mag social media ka kanang ang uban magud tao ginahuna na ang mga followers ano ko na kanang mga dagan ta sa kuha ba kanang mga kailan na unsa pa ba daghang followers ko ayaw mo pag-focus sa mga followers kaya ang tao di nyo mapugos. Mas ganahan pa tao sa mo kung tinuod ka. Oh, dili mo focus ang tao pag-focus imong content. Kay basi pang content mo dili mayo o dili, di dapat na tumampugos. So, na lang, padayon na lang si mong kuan. Kanang moingon na dili mo palo. Ayaw kay mao gina akong batasan. Di na ko na ikuan sa inyo ang di mo ganang sa ayaw. Wa din. Yawi. Pero daan pa man di ko sa una, nagsugod ko kay puro man yaw-yaw ang ako ang content. Gibawasan lang, giundang na ako kay magpalpitate naman ko. Tibog, sabaan kay kuan ng yaw-yaw si yaw-yaw. Si yaw-yaw. Kay ma-stress mangud ko. Naka-stress bitaw siya. Nagbawas mo og stress. Nagbawas ka. Mao nang dili kanang anak na kanang para sa anak kanang katong kay kakay ay kikay. Dili na kay na ako ginapansin pero dati mo react ko ana. Ana? Ay ala asa wayon dili ako siya tama. Ikaw nga ala jud ko ana pero karon gibawas ako na dili na inanak kong ginagawa. Katong duha ba na mga bastos kaayo na mga babae anak ko kuran ko ba ko. Kabalo man ko na masabay tawagan na dili mas malaya ko story kanang gusto nila mailhan dayon. Parang urada. Ana, mo na lang gusto karon nya mo nang makuan para saba ana siguro ilahang pamaagi pero wala ko ni comment adto kay kami ako mambak-ambak ko kang kukuli mas unsa kong buhaton ba para masaba pod so di lang ko mo comment sa uban igo lang ko kanang ganing sa kuan lang kanang walay cellphone ana unsay masulti nimo kay Kikay kuan siya content to niya. So, kung kontento niya, gipanindigan ta to niya. Pero anag sila na iyahaman to. Pero, ako sa amin, kung usay pilian, pilian kayo siya, anag. Dapat giyan na lang to niya nga. Nainanguyab sa ako construction worker, kanang, sorry kaayo ha, kay
dili man gud inaana ako ang mga type na tao og dili ko dili man sa kuan kanang wala na ko ginadaw ng mga construction worker pero ang mga gipangita gyud ako na tao na Ana inana. seaman ano ang tato yung pagkaingon construction worker ano pag siya lain di kay paminaw Kain oy. construction worker ba akong papa tanawa yung anak Ilabi. Ilabi na kanang isa ko sa kuan din nagmasa-masa ni ato pin ko sa ibabaw niya anak ko sa worker lang aso. Na. so ko jo kay sing kay pila sa katuig na construction 6 years. bago siya nabitik ko Oh. Construction worker na sa una si Ising. 6 years. Di bigyan mo yung katoo. yung papa gyud since ano construction worker ang mga igagaw Oh, yago na ako. ako Papa. igsoon. Pero lang amoy mo kay wala man na siya kaagi og construction worker ang papa dira yun niya gibuhi gid sa pagka-construction worker sa ang papa Pero in fairness ha, ni viral siya. Oo. Kay gibat-batan mo siya sa mga katawhan. mga construction worker kuan Ilabi na sa mga basta sa imuha. Para sa kuha, ginikanan na to, construction worker. Nya naagian ako ang pagka-construction worker. Ito napatukod kog balay. Ginuo ko kay lami. Kaya gani i-down ka ba lami kay ihapak ang palas nimo. Nya okay ra kanang ang tao ba ano kay nabay mga standard sa mga naong karon bago ka manaway. Dapat gwapo kag nipon, dapat gwapo kag ginani, dapat anak ka. Desi doy manaway ka niya sa wayunon ka pero yun mas maayo man ang makauna kag saway kay para Dagan no ang kasumbagon kay Kikay. Hilak ta siya. sayaw kikay Saya Kikay. lalala Mahilig magpakit ang construction worker. ay kikay Ay, Kikay. Atay mahimo. lapila ko siya Atay mahimo. Muna yung content ko. Muna yung content daw. Ako ba yating masa o simento sa mga among nataran ay bana bata may kabalian pandayon. Oh, isa pa kanang ako ba ginagsiminto ani oh. Ug dito oh, dito sa likod. Para atay ang articles. Ha? Sa para atay articles. Kalang pagsaway Hmm. sakit ba maunhan og kanang saway Hmm. dapat maguna na nagpanaway Pero diri good no, diri sa mga nagkadugay may kana ganing uban-uban. Wala you compliment ang mo, wala you compliment ang mo na kuanan. Usahay lang kanang mapugos may nagwapa ka karon. Ana lang. Pero pagkatato na ma-expire na. Pero dili man siya sakit kay kate man siya ay marami kagandahan ka kanang ubalos bug ka ba. Sakit lang ana kung damdamo nimo wala sila na imong batiis na tagagmay kayo tanaw po nang tinuod man pod. Nakauna ang saway gani. Pero sa tinuod lang no lisod kay maging tao. Iya ang pakita ko si mong bagtakbe. Gagmay ka ay gagmay ka ay siya. No. Dako kay kung lawas tawag kay tiyan. Sa gamay jud siya. Pila ni kadangaw. Oh. Isa kayon ani og tunga, di ba? Gagmay kay pundol. Hi Auntie Kel, saan po si ka good boy? kagud boy nas Manila kagud og lubi Same tayan, ako ra po nang construction din sa amo kay akong bana way talent dagang dapita. Gani. Dili pa ta kumpiyansa siyang gusto kay ang mga gwapo siman og pulis kay nagsakit imong dugan kay daghan pud sila na asawa ug anak. Pamali lang sa akong pagkabasa. Di kumpiyansa sa iya ha. Sa iya gusto. Dili kumpiyansa sa iya gusto kay ang mga gwapo na siman o pulis kay magsakit imong dugan kay daghan man sa asawa anak kay layo kay itsura sa among balay sa una og karon lahi ra jud.
Kung gusto lang ko no, construction ko eh. Gusto ginako ako magkuan na oh. Puhon. Ang bansa kay sila lang din mo ayos ng balay. Oh, sila lang. Pero kompleto sila gamit. Kompleto. Kompleto gamit sa una kato nayabag ug ko gipanghatag nako. Maulang. Karon nagsisi ka ba ako nagsisi gilang. Yan taga ka kay naay ka ila bikay na nga pangalan. Unsa bikay? Kaya ganing mo na sila na. Yan. Uy, kanang nakalimutan ka sa kung ano, napapicture nimo ba? Atong 2000 ko sa kadagan siguro nakalimot guro ko. Kasi ana siya na, ay nalimtan ako nimo en ko. Kanang wala ko okay numdum. Matutod da paliedo sa Dalio Torre, wala ko kaila. Siguro sa now. Kapag sa Dalio nakapuyo ko na nga tabang ko dira. Bantay ko bata. Iyaan mas dako pag sweldo ang construction kaysa cashier. Pero ang cashier ma'am naraman sa kuan, nara sa sulod. Kung tayo sa construction work nasa init. Mga luoy gari yung mga construction no kay init kaayo, bugat yung trabaho ya, gamay sweldo. Gusto baton karon. Muli ko kay liop sa kung ano. Magkuntin sa mi. Nila kuan. Tanda ko tindahan nila bungigod. Ito. Wato ta dito? Dili. Kuan ba nangatabang ko sa dito. Wala man ko singot. Nawa kami si Arpilid. Ano man? Nasa buhat na video gipa. Ako ratan kong apil. Nami daghang kayo ba't dira sa Davao audience niyaan ning kuyog mi sa among lolo sa una para anha mo mupuyo na mamit jud guro ta mo karon. Puhundam 400 man ako sweldo maglibor ko. 400. 400 a day? 500 naman ron? 600 mo na ata na construction. Mo depende. Sa una to nag-construct din ko sa balay no. Ako 150. Luwi ka ay. Ako sa una kay doon napakonstruct ko sa balay. Apil ko kuan ang masa, apil ko kuan. Ako pa muluto sila ang kuan kanang pamainit niya, paniud to. Tapos painit ta pud mag-bake ko. Nya magluto og pan. Nya ako na pa magluto pa ni hap. Kaya ana good. Kapag kaya akong kinabuhi ay. Ano ko na ako may sweldo nga na ako may maglago. Pero okay madapon to kay kan ba kada pug ko. Pero katong naabot nag 13 ka kong trabahante, nagbawas yung ko kaya wa na sila mahimo. Si Judesa baka gwapa, sexy, tagasan na siya. Ako di ay. Taga Davao, taga Maa. Salamat kay sa pagtanaw mga AI na mag-content sa aming dapat mong pistar hapon no. Dahil salamat. O di ko nakita si Chad. I love you, Tana.